Gipusil patay ang usa ka 25 anyos nga lalaki human natulog diha sa tricycle nga giparking sa barangay Tabudok, Dakbayan sa Talisay niadtong Lunes sa kadlawon. Ang biktima mao si alias Cedric, 25 anyos, nagpuyo sa hisgutang lugar. Ang kapuyo sa namatay nga si alias Chuyin, 27 anyos, misumbong sa kapulisan nga natulog sila sa biktima diha sa tricycle. Nakamata siya gumikan sa kusog nga pagbuto ug iyang nakita ang usa ka lalaki nga nagkuput og pusil nga misuway og pusil kaniya. Apan ang arma sa lalaki wala makabuto ug misibat dayon ng sospek. Sa pagsibat sa sospek, dinhina nakita ni alias Chuyin ang iyang kapuyo nga nagkadugo nga natagak na sa tricycle. Hinungdan sa iyang pagpangayo ug pakitabang. Si alias Chuyin mibutyag nga niadtong Disyembre sa gabii, iyang nakita ug nadungog ang panaglali sa iyang kapuyo ug sa ginganlan nga si alias Roy kabahin sa halin sa drogas nga wala marimit. Sa gihimo nga hot pursuit operation sa kapulisan, ilang nasikop si alias Roy buntag sa susamang adlaw. Nasakmit gikan sa dinakpan ang usa ka bala sa 38 revolver. Gibalhog sa bilangguan ang suspect ug gikatakdang pasakaan ug kasong murder.